XFM Trending karon. Samtang sa atong XFM trending, di ay basura o sa taytayan sa SRP Viaduct diri sa Cebu mga katropa. Tuyo nga gitabunan. Atong siren pinagi sa report ni katropang Kaplodi. Bahin ang panahom sa mga netizens sa pagtaod og tarpaulin sa daplin sa SRP Viaduct, Cebu City. Kung tumong ba niini ang pagtabon sa mga basura nga makita sa ilawom sa taytayan. Pipila sa mga netizens may komento nga posibleng gitabunan ang lugar aron dili makita sa mga delegates ASEAN 2026. Samtang ang uban nagpahayag nga wala sila masayod sa tinud-anay nga rason sa pagbutang sa tarpaulin sa maong dapit. Sa pagkakaron, wala pa masuta kung kinsay responsable sa pagtaod sa tarpaulin sa naasoy nga lugar. Kamo mga katropa, unsay panahom ninyo, may labot ni ini. Alang sa XFM Trending, kini si katropang Kaplodi, XFM News.